I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ni ini ang naitabo. Inom tag daghang tubig, unya matog dayon ta. Ha? Unsa? Are na milat, pauli na may sibay nonoy ha. Balik ba ya ugma dokyo ha? Ha, unsa balik Di na mi mo balik oy. Balik taon milat. Ay kabalakalat, ay kabalaka kay balik ay pagtuwaning baktin. Balik ka ugma aron masuguan na sabti ka. Sa pitahe lang ko gabay, sa pitahe lang ko tunay ko ta. Buot ni mo. Isira ko na ang pultahan ha. Sibog na mo. Atras na ba na eh? Sige. Ay, sira na lahat. Kadiot, why goodbye kiss? Aray! Kasakit sa kong ilong na igo sa pultahan. Ay, kam! Uli na tabay! Pana! Hilas biyang ungguya. Ngay pag goodbye kiss. Ano siya? Siniswerte? Unsa? Ha? Wala gyud may noy. Hapit ako sugton sa umot kong lalat. Ngano nakasulti ka man ana, ha? Diret pam gani na mamukmo ka sa pultahan sa diyang Dariot kay diriyot ka na. Mamukmo ka sa pultahan sa diyang goodbye kiss kaunta ni lalat. Unsa? Unsa? Ni goodbye kiss ka ni lalat ba? Unya? Kalit lang na kisara ng pultahan. Nahapit ka mamukmo. Dos, paray na tuya, oy. Pray ka! Basta kay hapit ako sugto niya. Og inig sugot nagkaning lalat ako pakasal dayon me. Og matumanang akong gipangandoy og gipangandoy ni Nanay Maria Pigat nga magabaton na siya nga po. Unsa? Dr. Jonathan Go? Mao ka na, Miss Takla. Kinahanglang i-undergo dayon ang operation imong mamasima. Aron matangtang ang clogging sa dugo sa iyong ugat sa ulo. Doktor, Delikado kaayo ni Takla. Og posibleng ikamatay ni niya. pero tiguang na si Mama si Madok. Dili ba na delikado ang operation siyang o siyang pagidaron? Delikado gyud. Pero dili sad mahimong pasagdan ang iyang sitwasyon. Tungod kay matagkaron og unya, mubati siya og dizziness, pagpanlipong, og shortness in breathing. Maglisod siya sa pagginhawa kay lack of oxygen ang iyang uho. Doktor, Ayaw ka balaka sa gastuhan sa operation. Kay aduna na may programa sa gobyerno. Malasakit program. Alang sa mga kabus o nanginahanglan sa makanimo. kung mao doktor, ipahigayon na yung operation sa labing daling panahon. Oh, Miss Takla. Pero kinahanglang may pirmahan kang waiver. Waiver, doktor? Tungod sa pangidaron sa imong inahan, posibleng ikamatay niya ang operasyon. But if the operation is successful, then malugwayan ang iyang kinabuhi ug matambalan ang iyang gibati. Dr. Jonathan ko. Bugard. Bugard. Uy. Guard, uy. Ay, Janina. Langga, nganong namungkaw man ka? Ako makatog. Ha? O ka makatog? Nga naman? Gutom kayo, Guard. Uy. Gutom gyapon ka? Ako mauna. Daghana pag inom og tubig, unya katog dayon. Di na ni mahimo, Bugard, uy. Mamaulit na sa atos Bisayas. Mamaulit na ta. Unsa? Di na ni mahimo. Saan na ito pagpauli ron nga wa man tay kwarta, oy? Pangitag paagi. Oh, lagi, ugma. Mangita gyud ko paagi. ugma. No! Karon ang gusto ko. Karon, dili ugma. Ha? Hala, no? Laom ng gabi, uy, maglisod na tarong rasa, uy. Laom sa imong mata.
Pero bahala ka diya. Asa man ka, Janina? Asa sa Hoy! iyong mata, bahala ka. Hoy! Hoy! Kala, oy! Ikawas ng kanahan ay! Bangon ko, bi. Apasura ko siya. Ina mo to siya. Diniram to paingon. Kalit lagawa. Hanggaw man yung bayhana. Tay. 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 Ay, tay. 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 Ay, ay. Da, mata ka lagi ba nga naman ka? Kitam ko na sa kong tatay, bay nonay. Tinuod? Bay nonay, pero sama sa gihapon. Di na ko maklaro iyang naong. Bay, kinsa gigahi mong tatay, bay no? Buhi makigod ka siya? Gibati kong buhi pa si tatay na ko. Bay, kibaw ko. Si nanay marapig ka tragil makasulti naman. Bayin sa kamatuuran sa imong ama, mahan. Sa amahan. Lagi, pero pero di man mo sultis nanay kisa ako, mahan. Ano magid ka, bay? Kanindot unta, kung makita mo si tatay. Magkumplito na unta akong pagkatao. Magkumplito na ang akong pamilya. Magid, bay. Malipay gyud ko. Ang naunta akong tatay, mutambog sa among kasal sa humot kong lalat. O makita niya ang umaabot na kong mga anak nga iyang apo. Bay dukyo, abay. Kalagkot ni Bogart. Gutom na kayo ko. Paimnon lang ko nagdaghang tubig kunya pakatulgoy. Niyabag siya. Kinahanglan matambalan na nga akong kagutom. Bahala na. Mangita gyud ko paagi. Mutabok ko sa pikasdahan. Mayo kay may tindahan sa pagkaon dito. Ala sa kanan! Paraspakan ko! Inam ka ni si Janina, oy. Kaganihan akong nangita pero wag yun ako siya makita. Awat ah. Ay, sabi ah. Kasi Mga babae na, patay siguro yan eh. may patay ko ng babae. Ginoo ko! Hala no! Si Janina ka na! Uy, magpadoon ko! Magsusi ko! Ilod na pala eh. Tapos, ito, nagbabatigas. Kaya pilatay ng uldapir. Ay, Umapan kasi. salamat ng taon. Di si Janina ang babaeng patay. Gihuld up di ang maong babae o guwa gihatag niyang silpon o kwarta. Maong gipusil patay. Kung mauna. Asa man kaha si Janina? Salamat in taon kay wa ko madas pagisasakinan og naka-break pag yun. Ay. Hala. May nanaog sa sakyanan. O paingon ako. May duol kin ako. Tikuwang nga dakong tao. Og dato kaayo porma. Oy, okay ra ka, Inday? Bisaya? Okay ka lang ba? Ha? Bisaya lagi ka? Oy, Bisaya man sab ka. Sir, pasensya na kaayo, sir. Kalatong milabang. Mutabok magudunta ko sa pikas dan. Kay kigutom kaayo ko. Kung mao, niya, dawatan niya, ha? Kwarta? 10,000 lang ka na. Ha? Ipalit nagpagkaon ni mo, ha? Jismail, sir. Ipalit akong pagkaon, sir. Sige, bye. Kakadiyot. Kinsa ka, sir? Sir? Ako si Don Toro. Don Toro? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!